Sige, Oh, ma'am. oh. So diri na punta sa ano sir, sa purgatorio kay wala man lagi sila ana ano no. So unsay mahimo sa mga kanang mga nangamatay sila ba nga mga minahal nga moingon sila nga para nang mamatay nga makita na lang tas lang. Unsa ka tinuod na sir? Actually, wrong notion na eh. Tungod na sa liberalismo, nagitudlo sa ato ang gitawag og panahon. Kanayo magkita ay lang ta. Sure, nagdiay mo nga malangito. Ano ba? Unsa mo? Sure, nagdiay mo? Kanang mo nga luwas na ko, makita-kita ra sa langit. Giilugan nato sa katungod og otoridad ang Dios nga muhukom nato. Ang Dios ang nasayod kung maluwas bataghi. Number two, ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nagtudlo based po sa balakas atong tradisyon sa pagtuo nga ang Dios is siya ang tinugdan sa pagkamakaluluyon. Siya ang God of mercy. Naa siya unfathomable mercy. Bisan unsa ka pula ang atong mga sala, iyahan ng papution sama sa tawag ining balahibo sa karnero o sama sa kaputi sa niebe. Yan ang papution. Pero nakalimutan nga ang Dios justisya. Mao nang naay impyerno nganuman kay didto ipahimutang ang mga taong makasasala nangamatay unya wa nakahinusul. Mao nang naay langit kay didto ipahimutang ang mga tao nga namatay uban sa grasya ni Kristo pasudlon sa langit. Pero naa may mga tao nga nangamatay nga nakadawat og tawag ining grasya pero wala mabayri ang damyos. Ang damage sa ato ang gitawag og sala kay every sin man good ma'am is naa na siya katubang nga damage. For example, ikaw naninda ka og tawag ining soft drinks. Nabuak na ko ang usa ka botilyang soft drinks nimo, ma'am. Yabi mo po, ma'am, pasaylo ako kay nabuak na ko imuhang usa ka botilyang soft drinks. Nya ikaw kay maluluyon man ka, ma'am, ingon ka sa kuha, walay problema na doon o sir. Di pasaylo ta ka, pero bayari na ang imuhang nabuak. So same pod, every sin na mahimo nato atubangan sa Dios naa na siya katubang nga damage. Matanggal ning guilt nato sa dihang makumpisa ta makadawat ang grasya pero kadtong damage kita ang mubayad adto. In what way? Kung buhi pa ta na atay gitawag og spiritual and corporal works of mercy. Matanggal ang damage sa ato ang gitawag og sala. Pero namatay ta nya wa nato nabayad atong damage na nato sa estado sa grasya mo nang moagi ta og purgatorio nganuman Revelation chapter 21 verse 27, walay bisan gaming sala nga makasulod dito sa langit. So buot ipasabot o layon una ta, so ang tanan nga naa sa purgatorio wa nay kay gayon nang maimpyerno. Nganuman kay ang tanan nga makalag na sa purgatorio giandam na para sa langit. So kanang notion nga mingon sila nga magkita-kita sa langit nya napag yun usa, nga usahay mo masuya ko ba? Magbasa bito nga, "Oy, happy birthday mama in heaven." Dili man ningon ana ang Dios na ba? Mag-uultas pangunahuna niya. Ang problema kay mga Katoliko, baya, ang sulti. Ano ba, Katoliko? Happy birthday, Mama in heaven. Sana, Mama, nasa heaven ka na. Ana, dili. Mo nang, kung ingon ana ang ato ang pangunahuna, wa na yung mga Katolikong mag-ampo para sa mga kalag, sa mga nangamatay. Mga tanawa karon tagsa na lang kayo Katoliko nga naay debosyon sa pag-ampo para sa mga kalag, sa mga nangamatay. Nga atong ana responsibility. Na ako nadunggan, ma'am, nga isa ka tawag kining Santos ayun nahimo siyang Santos namatay siya pagkamatay niya iyan ang testimony niya isa ka sa dito sa tawag kanang purtahan naa siya nakita nga bata nga naas purtahan padung na untag langit gipangutan-na ni ang bata ang edad sa bata 5 anyos 5 years old ang bata gipangutan-na niya nganong wala man ka ni sulod. Ang tubag sa bata, ingon ang bata nga, dili ko makasunod ka na ako'y lama nga gibuhat samtang buhi ako. So buot ipasabot ang langit istrikto. Nya pagkahuman, timuon lang sayon-sayon aning mga mga anak sa anak sa liking kawayan. Dili na pwede. Dili na pwede usa mo Dios mo. Ana lang kasimple inyong kaluwasan. Dili ingon ana. So mo na naate purgatorio, ma'am. Okay.